Ang lungsod sa Santander na kinahanglan og bago og lig-on nga leader nga mo'y mogiya sa kalambuan og tingusbawan sa lungsod. Mao kini ang leader nga dili madiktahan og usa ka pamilyang politiko o nagpaabot lamang nga mandaran. Aduna kini kaugalingon nga baruganan og may katakos sa pagdumala sa katawan. May panglantaw sa kugmaon sa lungsod alang sa kalambuan. Ang lungsod sa Santander, swerte kayo nga dunay negosyante nga mipangga sa molupyo o tinuod sincero kayo nga mo serbisyo sa katawan. Sa Bini Asinias usa ka negosyante, mahimo gani nga magpakadato siya o dili niya igsapayan ang pagtabang sa mga kabus. Apan si Bini Asinias buot gyud nga mo alagad sa katawan, duyugan ang kahimtang sa lungsod sa Santander, alimahon ang ilang panginahanglan, pandayon ang ilang kalambuan o i-develop ang mga proyektong angayan og sibo kayo alang sa minahal nga Santander. Si Bini Asinias may limpyo nga track record isip negosyante og nasayod siya unsaon pagdagan og pagpalambo sa lungsod. Si Bini Asinias may padayag sa pipila sa iya mga plano nga kalambuan nga ipatukod unya sama sa pantalan nga daghan kay negosyante nga nakainteres sa pagtukod sa mga patigayon og ang pagtukod og call center aron dili na mo adto sa syudad sa Sugbo ang mga konstituente, ang mga kabatanunan aron makatrabaho. Si Bini Asinias sayon nga dili basta-basta ang paghimo niini. Bisan gani ang naglingkod nga mayor karon dili makahimo niini. Tungod kay siya wala may kasing-kasing sa paghimo niini. Kay taw-taw lamang siya sa karaan nga politiko sa lungsod nga sa ato pa usa ka pahoy sa kahumayan. Og labaw sa tanan, wala siya'y huna-huna unsaon paghimo nga mapasigarbuhon ang lungsod sa Santander. Nagsalig lamang sa ayuda gikan sa probinsya og national government. Tan-aw ra unsa ka inuti. Si Bini Asinias may klaro og pihong plano alang sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Si Bini Asinias mitabang na gani sa katawan sa lungsod sa Santander pinagi sa The Red Dragon Group Family Membership Card. Of course, lahi ni o bag-o ning gamatang sa pang-apod-apod o gayuda. May unod ni nga 10,000 nga hinabang kada usa sa mga membro. Walay kaltas kay di man mag-agi og leader. High-tech na kayo kay system generated man. Tanan personal information nimo i-encode sa computer aron maklaro nga membro gyud ka. Dili ma-fake kay may QR code. Maka-inquire ka sa cellphone. Panalitan, mangutana ka og unsa ka nga presento nga bubutar. Matubag ka na. Busa duyugan ta si Bini Asinias sayang papapili sa pagkamahan sa lungsod sa Santander. Numero 1 sa baluta, pagkamayor Bini Asinias. Numero 1 sa pagka-vice mayor Mary Ann Asinias. Og mga konsehales, number 1 si Itoy Binondo, number 8 si Emmanuel Frijoles, number 9 si Lucila Huyuhoy, number 10 si Alicia Luzano, number 11 si Emiliana Malana, number 12 si Florinda Miramon, og number 14 si Junior Rabadon. Sa nagduwa-duwa pa kay nahadlok lagi nga gukdon unya sa mga namunuan karon. Wad-ana na inyong kahadlok kay kusog na kaayo ang pundok ni Bini Asinias. Ipakita inyong kaisog sa pagbarog sa kamaturan o kalambuan sa Santander. Si Bini Asinias may pasalig nga mutabang gayud sa katawhan sa Santander. Ma-financial man, matambal, matrabaho, o guban pa. Basta membro ka sa The Red Dragon Family Membership Card, kuyog ka ni Bini Asinias og mga kaubanan padulong sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Og buligan man sa panahon, modaog si Bini Asinias sa pagkamayor, Mary Ann Asinias sa pagka-vice mayor, og mga konsehales sila si Itoy Binondo, Emmanuel Frijoles, Lucila Huyuhoy, Alicia Luzano, Emiliana Malana, Florinda Miramon, og Junior Rabadon. Ilang isaan nga ilang atimanon o panabuon pa ang mga programa sa healthcare, education, employment, infrastructure o labas tanan ang livelihood program. Para sa masa, si Bini Asinias may klaro og pihong plano alang sa tinuod nga kalambuan sa lungsod sa Santander. Kining programa gihatod kanato sa Erbina Products. May Marble Tahibo, Resista, Ilea Vitamin E, 4G Antioxidant, Digesta, Bigatrol, og Optin.